Hi guys, maayong hapon. Paingon ta karon sa ubos kay na ako'y paliton adto sa merkado. Diyan na ang motor ato nang napaandar. Niya akong gipasigadaan ang suga dito sa balkon-balkon kay para pagngit-ngit na hayag kaayo ang atong payag. Adto na ta guys kay hapon na. Diyan na ta sa Balingwan Market. Mangumpra ta karon. Char. Bitaw naa lang ko'y gulay nga paliton kay puro ra karne ang tuwa sa ref, may nang naapod sa tay gulay-gulay. Nya diretso na ta kay basi magpalit pud sad ko sa sudan karon para dalhon ako dito sa ilahan ni Mother Earth. Hayang. Hi Rajam. Hi. Nga po. Palitag. Uy, Will ako Adam. Kani tunga lang ay tunga maning duha ka ko ano. Putos. Anak duha. Dayon. Di ako sa ilahan ni Madam Lorna. Magkuha sa tagkuan. Ano sa to ah? Kani, suka. Kay katong suka dito kay murag galaway. Niya kuha po sa ta sa tuyo isa. Niya. Napatidahan paliton charot. Bitaw. Kajut sa damha na apa damha. Kanang murag kwa sa tasagatas. Ah, may abdi dani. Kani pod. Gatas. Nya ang kaning isa ka kuan. Isa ka pak ani ato nang budget-budgeton. Kaduhaon na nato pagtimpla. Sakatay, kulang yata na. Ha? Pila ka buok ang isa ka tay? 8 man. Okay. Sakto. Okay. Nako sa pag dilata. Tulo lang ka buok. Yan ako'y natoy hot and spicy no. Asa gay itong hot and spicy? Ano sa mga kuan? Katong tuna. Ana oo. Isa lang ka buok ako ang kuhaon hot and spicy. Nya. Ang naato ko ang itong cook nga akani ako. Mismo? Pila may isa kay ngani. Akani. 145. O kani lang sudayon isa. Agal na. Kaya naman yung sayang at kaunta sa kuan niya. Ganahan sa mag-inom sa kuan. Niya palit sad ko sa sabon. Dami. Manlaba na sad ko dito. Manlaba na sad ta ha. Manlaba. Tao kanilang. Niya atong shampoo. Shampoo sa tsadam. Niya. Shampoo. Kanirang ako ako. Kani. Sunsilk. Ano naman siya? Long and healthy. Kanira itong paliton niya. 1, 2, 3. May mga upat. Dam, kani dam. Hap ni. Aw. Wala naman. O kana ra. Ano to yung mga skyflakes di mo? Asa dapit? Isa ka pak. Kana rang gamay nga pak. 60. Ha? Isa ra. O asirado na. Ayaw na lang da. Layo man. Ako kaon. Ayaw na. Ha? Ayaw na lang. Oh, nya alpine na lang dayon ko. Duha ka alpine lang. Okay, nala choco powder koy. Natoy sa labat nimo madam. Tag 10 isa. Kuan lang kabuk 5. Kana ra dayon. May asa si Tatang. Ora man ang kinanglanon dito. Sabon. Hoy. Tatang. Oil naman. Kana. Paingon na mo sira. Pwede ra sa di siya kaduhaon pag timplan. Murag. Ayaw. Wala eh. Choco? Ito na sa loob. Ano ba? Cheese. Na para ba ko'y kuan dito? Ingani oh. Naapa dito sa payag.
Lami ang tamad-ing anak. Era? O kana lang siya dan. Brown sugar. Pili na lang ko 1/4 nga brown sugar. Asin na pa man dito. Nora? Kana lang. 687. Ha? 687. 687. Target Rumble. Dito na sir, oh. Nora, may Salamat, madam, ha? Pila na. Pila nito eh? 155 ata naman. Po man siya. Oh, 155. Salamat. Kaya mukat na siya. Yan. Salamat, ha? Thank you po. Alin ako. Salamat. Salamat, ya. Aman yung one Ha? Cornstarch ilan? guys. Ato ta sa kuan, sulod sa merkado. Tuwa na sila ni AG di ay. Di man to si AG ganinaw. Ayan para. Dani sa lang ibutang dam ha? Ay madam. Ano yung partner? Partner. Uy, sabi na akong tuan na mo. Ha? Madami sabi. Aman AG di ay. Hiya! Mani ako yabi. Isa lang. Teka, doon may nakusudan. Yan ako naman. Siyempre, balik sa ko na. Ay, salamat Lord. Abdul ko piso ang ransom ko. Ang galing. 34 Guwapa, imo kuan karon. palaya. 69. Hindi pa ko dami yan. Na may manok dito. Pwede sa ko magluto dito. Aw, kanina lang siguro, madam. 200 ang kilo, no? Ang isa ang kilo bila ka po. Kanina. Chay mo deh, nggak dua deh. Kaya na lang po. Manang din? Itu si binti mah. 270 o kana ka lang. 40. Ya ibu deh. Hindi, sublihon. Bayad na bayad na Ipadala ta kanang kuno ni Madam Mayuniyo. Dalo na naman ka payag. Uban ka. Ali, uban tata. Ato ning i-plaster ang atong dala kay na ako'y gipalit nga kania. Nya ang uban yung sara siguro ni nato. Maluto na, bantay lang ha. Muli ha. Sa 15. Ay, na, apil na siya na para painit yung dala na isda. Pwede, uy! Ako na daw. Pauli na kayo na yung isda. Maluto na dito. Ay, takwilan eh. Takwilan.
Okay. Diyan na, plaster na atong dala. Ato na ko. Ari na ko, madam. Sige. Ali ni Ije. Wa pa na human. Diyan na ta sa balay nya. Ato ni ihapit ang isda nila ni Mother Earth kay para naasad sila'y masudan sa diri. Kani para ni dito sa payag diara ang isda. Ha? Oh, bless. Agay, nalimot ko pagpalit sa pan. Giatot eh. Wala na. Nalimot na. Nalimot na. Ang sabi ng daghan ba sa papil-papil? Oh, bintoy. Yata nga ni Mother Earth. Mother Earth. Sama na ninyo. Kani diniho, ipanglabay na nila ni kaning dili na gamiton ho. Ugma, ipangdemolis ko ni diri ugma. Bantay lag. Na, nanggi tikangkang. Unsa may dani nanggi tikangkang. Ama ni mo papa mige? Ha? Asa wala ko kabalo. Dili day mo ag-eskwela ugma. Ha? Naglungag na lugar mo, Bintoy? Bahaw. Di mag-usik-usik sa kanon. Yan. Tuali. Tuwad tikangkang. Diri. Dara. Sama ni. Mantika. Ada kan basa silupin. Cara ang ilahang isda. Labas kay ni siya Jan. Unsa man ni a? Kuha na din to kay para makapanyapon na din mo. Agoy sa giatot nagmanya malagi ng isa lagi. Impas. Yung sa man ninyo pagbutanga sa silupin nganong nagkunot-kunot man. Wa din ninyo gi-street pagkuan. Nday? Are si Papa di ay? Asa si Papa dyan? Nagunsa sa El Salvador? Ha? Isa man di trabahoan? Kukoy. Engineers na ba may nagtrabahoan? Lang pa nila. Nag-uban siya ni Kukoy? Unsa man ang sanina? Kuha ka na. Kinsa na sanina? Kinsa na sanina? Unsa man na trapo? Madumak kayo. Kuha na. Ibutan na sa bulingon. Kopay papel ho. Kuha to papel ho. Kato. Dodot. Kuha to papel. Kana. Nagputi. Kuha. Ikaw isugba dito sa abuhan. Tingaligid mo karon na. Wala na nga. Kuragi na tanan. Kuragi na. Napay isa dani yo. Nakuragi oh. Nagunsa man ka dani. Nagunsa man ka dani madam. Ha? Agoy gilaparo ko. Uy batasan. Abi na papel di. Abi na isa di. Di na kay hugaw-hugaw lagi ka ni madam ha. Aba ka paingon. La nasa brownie oh. La sige. Ikaw ha buot ka ganha dinis kusina ha. Magawat ka sa bahaw madam. Inday. Okay. Mangaway. Ina. Bye-bye. Nya si Mr. karon unsa na tol? Unon daw sa bawon. Hala ang burandat. Diara burandat. Okay, nag-uho man sad ka. Ha? Ala, agdul sa libro ni. Agdul ka ni bro ni. Ala. Di ka kadlok ka. Sa man paggamit ana amra.
Atong inununan. Yara. Hurot ang suka. Ato na ning timplahan. Nya walay kuanda. Walay ahos ni Mama Dani da. Naay ahos? Naay ahos di ay og sibuyas. Bombay sinistor ang mag. Okay na. Ato na ning iluno dani ang atong panakot. Sinistor ang nag hiwa-hiwa dani sa panakot. Ato gipanakot dani kuan nala sibuyas, bombay daw, ahos. Okay ra na siya. Ang importante nga maluto, di ta mga hilo ug di ta mga matay. Yeah. Butang mo sa sabaw. Bintoy. Aman si Bintoy. Nagbalag ikilimtan ng bitsin. Sa bitsin nalimtan. Mga bright gini pang gisugoon ho, pati bitsin nalimtan. Bitsin mo gipapalit unya lahi ang napalit. Pagka bright bagid. Unsay gipalit? Kamanyan. Agusaon kamanyan. Mao ni siya ang isagol namo sa sabaw. Alugbati lang kay wala may kalamunggay. Timpla na ni Nestor karon. Yahan ang recipe. Sagap. Kasagap. Ali mo din kay para magkuan na din sa plato diri sa lamisa. Bintoy. Mige. Ali mo dani. Unsa man gisugo Bintoy, kamanyan or bitsin? Kamanyan o bitsin. Unya ngano wala man napalit ang bitsin? Bright gininggi. Ali na diniki para magkuan sa. Oh, magbasyo na. Di kay agwat ra mo sa kaon. Paghukad na sa kanon. Naay bahaw dan na unahan na kuan. Kailangan din iluwag lang. Iplastar na Koreana ang basyo Koreana daw Mige. Kay ang aglihok sa kusina, isa, duha, pagpangaon, daghan na kayo. Diha, ayuha ka nagbasyo. Unsa man ang sako, kuha ng sako da na sa lamisa, nganong diha man nagibutang. Mige. Wala ka dungog? Pailalumi ng bahaw Bintoy kay para mo yung una mahurot. Ha? Unya nganong diha man ang plato gibutang, ibutang na diha sa ubos. Kasi nagbutang na si Mother Marites. Diyan ibutang sa ubos. Sige. Di maggara-gara kay basig mga lapuhan. Nay mga panit dani ulo. Magguat ha, dili magsinirok. Okay, wa pa naluto ang kuan, inununan. Ay sa baay. Wa na, nag-oo na. Pang-ubutanan sila din eh. So, kata ang sabaw ni Nestor. Lami na siguro sa timpla. Na din eh.
Nasa man ka, Mader? Ha? Wala na utang. Wala na utang or na pa? Aw, diha ta nagluya. Muna kanunay ka magluya. Okay. Daghan man imo utang. At least ay pautang ko na may agka dapatan. Malapuhan ka dali na. Ato na ni hukaron ang atong inununan. Unsa man naa para asa man naa? Unsa man di oras magpalina di ay? Yara ang atong malami nga sudan. Nya sinistor pod nag hukad na sad siya sa iyahang recipe. Pag kalami sa atong sudan sa panihapon. Ay na kay panihapon na. Panihapon na tanan. Kaon kay na hinday. Agay. Kaon ka, abi ako sa kutsara. Ayaw pagkuan. Hoy. Di pa kahuwa to. Gina. Ako na. Gina tul, bato tul. Inom na po ang tubig. Ay, mama di ay. Tubig po. Ha? Ma? Latan ako si Manhapon nami kay si Inday, gigutom na kanday. Wala pa. Babay. Babay na ba? Babay. Okay, bye. Bye. Yeah, bye. Hawin sa dandik ato nigbahinan ang mga bata daan. Pag-pray na bintoy, sige na. Amen. Di ato bahinan daan ang mga bata sa sutande. Oh, di ara. Mada si amay na yung si Kwan di ay. Oh, naa. Bahin-bahinon ha. Oh. Isa pa man. Di akan dodot. Oh, aman si Kwan, undoy di ay. Kamundoy ni ay kang dodot na. Sige na to. Sige na. Sibog dito Kor, sibog kay para mag-igo. Dala dyan oh. Sibog dito Migi, sibog kay para mag-igo. Ha? Pre, tama ng bag ko, di ay. Sige na. Nari si amay na to, si Kwan. Excuse me, aman si Saksak. Nagsulog. Tapos si Amay. Ading, kaon din. Sige na na, iman. Dana ka. Ay, adot. Adot. Ngayon siya pagkadlok. Nag-abay ni Mami. Kung hindi na yung uloy. Alit na uloy. Sibog dito, Kor. Ka mag-video. Dana, sibog, Kor. Ay, sus, kaluot pa maday ka. Ay, dana, Kor. Ay, sus. Wala na yung mutil, dana. Dali na, sibog. Ibikang-tang ka na yung mutil. Oh, nasunod man lagi. Di lang naman, sagiran imong talib na. Sabaw. Sabaw kuno. Ama si Saksak ay si Amay Ma. Dugang guys sa sudan pag wala na nga. Ay sa giatot wa man. Luto gabi. Kuwato ba ko isa na kaw? Yara luto ni Abing. Ama si Undoy ka na. Ari na dani din. Sibog gani ka, sibog may ni kuan may ay ko. Kay para lingkod mo tita ko.
Closer. Sunday. Harap ka likod. Start. Makadiharap ka? Gamay ang lamisa. Dili paigo. Ha? Paigo sa ako. Ano na magsigiti? Unsa ko sa namin. Panyapon, tanan. Manihapon ta ninyong tanan. Bili ni masi amay. Tok na jud man. Magkatulog man kasi amay. Kana. Aman si Kuan. Si Undoy Jin. Laura mi. Ha? Inday. Agoy. May lamusa malagi na. Kinahanglan ang mga bata pagkahumagkaon dinhi dayon sa lamisa. Manghipos. Og naay mga mumho ibahog sa iring og iro. Kamong duha Koreana, ali mo dinhi. Kay aron dito mo ipang lambod karon. Sige, sulayi ko ninyo. Panahon sa panahon nga agting luto diri sa kusina. Isa duha ra kabuk magluto. Pagpangaon daghan kaayo. Ha? Sige. Human kaon manghugas dayon sa plato. Ay gig ko ay murag magatusing ag sali mo. Ngub-ngub diha na. Hugasin dayon ang plato ha. Hugasan dayon ang plato. Dayon trapuhan ang lamisa. Ang naay mumho ibahog ni brownie. Sige. Ay gid ko ninyo pag bikila karong gabi una kay basig tumbling mo na. Ay gid ko ninyo bikila karong gabi una ha kay basig ipanglabay ta mo dito sa poste. Sige. Kinahanglan ang plato dayon hugasan. Nagunsa pa man mo, nagtanga pa man mo. Unsa man inyong Manay daw ko hugas. Kinsa man hugas si Bintoy? Manay. Tabangin ninyong tulo. Lihok na ay gid ko ninyo pag na. Dilo na mo dito. Lino. Hawa dana kay nagtrabaho na si Bintoy dana. Kuha ang mumho. Kuha ang mumho. Ibahog ni Brownie daw ang saireng. Sige. Sige. Dani na migi ay pagsali. Kuan kay para makatuon ka mog trabaho. Ag kabalo na mo ag panguyab unya di mo kabalo panghugas sa plato. Ipangmukmo ta mo da ng plato hinuon. Sige.